Mga Panultihon, Kapitulo 19. Mas maayo pa ang kabus apan dili limbungan, kaysa tawong buang-buang o bakakon. Dili maayo ang kadasig nga dili ubanan o kahibalo. Ang pagdali-dali magdala kanimo sa kasamok. May mga tawo nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuang. Ug unya, basulo nila ang Ginoo. Ang mga dato kanunay nga makakita og bag-ong mga higala, apan ang mga kabus biyaan sa ilang mga higala. Ang mamakak diha sa hukmanan, silutan og dili gayud makaikyas. Daghan ang maninguha sa pagpahimuot sa dagkong tawo ug buot moangkon nga higala sa tawo nga mohatag og mga kaayuhan. Ang mga igsuon sa tawong kabus wala makinahanglan kaniya, busa wala siya'y mga higala. Bisag unsaon niyag paningkamot, dili gayud siya makabaton og higala. Kung nahigugma ka sa imong kaugalingon, pagbaton og kaalam, kutob sa imong maabot. Unya, hinumdumi ang imong nakatunan og magmalampuson ka. Ang mamakak diha sa hukmanan, silutan og malaglag gayud siya. Ang mga buang-buang dili angay magpuyo sa kaharuhay ug ang mga ulipon dili angay nga maoy magmando sa mga agalon. Ang taong maayog panabot makapugong sa iyang kaugalingon. Kung may makasala kaniya, iyang hiyas ang dili pagpanumbaling niini. Ang kasuko sa hari sama sa ngulob sa leon, apan ang iyang kaluoy sama sa yamog sa kapatagan. Ang anak nga buang-buang makadaot sa iyang amahan. Ang usa ka asawa nga nagsigig tagawtaw sama sa tubig nga nagtulo. Ang usa ka tawo makapanunod og balay og salapi gikan sa iyang mga ginikanan, apan ang Ginoo lamang ang makahatag kaniyag buotan nga asawa. Kung magtinapulan ka o magpunay katulog, gutumon ka. Ang nagtuman sa kasuguan, nagamping sa iyang kinabuhi. Apan, ang nagsalikway niini, dali rang mamatay. Kung muhatag ka sa mga kabus, sama ra nga nagpahulam ka sa Ginoo, ug mubalos siya kanimo. Pantuna ang imong mga anak, samtang batan-on pa sila, o dali pang musabot. Kay kundili, nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Pasagdi ang tawong masuk-anon, nga maoy mag-antos sa sangputanan sa iyang kasuko. Kay kun imo siyang tabangan sa sunod, anha ra gihapon siya kanimong musangko. Pamati sa tambag o paninguha nga makakaton ka ug mahimo ka nga maalamon. Maglaraw ang usa ka tawo ug bisan unsa, apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Ikaulaw ang pagkahakog. Mas maayo ang usa ka tawong kabus kaysa mga bakakon. Tahura ug kahadluki ang Ginoo, ug ang imong kinabuhi may katagbawan, ug layo sa kakuyaw. May mga tawo nga tapulan kaayo, bisan gani sa paghungit sa ilang kaugalingong pagkaon. Siluti ang bugal-bugalon, aron nga ang mga tawo nga walay alamag makakaton. Ang taong maalamon, makaton sa dihang siya badlungon. Ang anak
nga magdawdaog sa iyang amahan o maghingilin sa iyang inahan, usa ka tawong tampalasan ug nagdalag kaulawan. Anak, kun ang pagtuon imong undangan, sa dili madugay imong malimtan ang imong nahibaluan. Walay kaangayan kun ang saksi dili magtug-an sa kamatuoran. Ang kahiwian maoy kinaon sa mga taong dautan. Ang mga mabiay-biayon sigurado gayong silutan, ug ang mga buang-buang puspusan.